Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapan inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kasama magigsunan. Awhagon ko kamo mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kabana nga nagpatago lang sa ngan nga Josipos. Kini gibotag duwa sa radyo ni Cecil de Jesus Cabrera. Kay galaan ang ato magtatampo si Josipos. Kini ang problema bahin is kong asawa nga sobra pagkatsismusa eh. Bida. Kung anong na problema ko ano yung pagkatsismusa no, inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ha. They say you found somebody new. I am not easy to forget. Yayas kong sawa. Hayahay gid Josepos, kay nagkanta-kanta ko, nagpa-electric fan ko. Ano niyo no mga kanta be? Ano man be? Kapoy sa kay manguha jud kag kuan manguha jud kag isina. Karon pa ka naabot, ganina ra. Sus, klaro anay. Ganina pa ka naabot, nangita ka sa kong gikanta aron makakanta ka. Wa ko tanaw, ako rin yun na. Sus. Kasi gusto mo yun. Mao na diha. Ganina ra ka? Karon pa lagi, klaro ang nagda pagilikog bago, gik tapos kawas. Saan siya? Klaruhay mong pagtubag nako, klaruha gug tubag. Klaro sa pangutana ni mo. Klaro sa pangutana. Unsa may nakahiwi atong pangutanan nako, Joseph? Alin ka tubayan sa buk ng tubay tani mo. Wa ko mangitag samok, ikaw may nangitag samok, Josepos. Kanta-kanta ko diri. Karon imo sa tong gisugtan nga kakapoy gid mo eh. Ay ni mo eh. Gisugtan man nimo tapuson ni nato. Yo. Noon mo taon gas. Kwari ka din gutom kayo. Gikan pa ba ko sa trabaho ha? Unya gikan pa ka sa trabaho, ako imo pasok karon. Sukad og imo, ikaw may gigutom. Pindar sa muka. Lain mo ulutok ko eh. Oh, ikay ganong una diha. Kapoy mo. Maotoy style sa kong asawa nga si Willa. Pagkamaldita na lang yun. Gamayng butang hibuon yun yung dako. Unya? Ayaw nagreklamo diha, Josephos. Mo man ang ipangasawa nga kong anak nga nahibaw na magkasba-baana nga ratatat kayo na. Abi mo siya mausap na siya. Abi na ko mausap na siya. Teka, kung maminyo naming duha. Kung usaway batasan sa tao, Josephos, mauna yun na, ha? Wala yung tao nga makapausap na nagawas lang kung iyang kabubuton nga mag-usap. There's a kind of hush all over the world tonight. All over the world you can hear the sounds of lovers in love. You know what I mean, just the two of us. Nobody else in sight. There's nobody else and I'm feeling good just holding you tight. Agay, kuya, wala ko Ang kanta mo rin. Sab si kanta. So, way lamig si kanta. Ato yung plahi!
Aron mo lami. Suguro silang ngitag samog Diyos si puta ka na. Makukuyo na na ibuhat nila. Unsa? Makukuyo na na imong ibuhat. Kadugay na gina ko na si kanta-kanta. Nana magaling ni ingon nga. Sig balik. Bida, oy. Di na mo ako ipasabot, Will, ha? Ay unsa di ay oy ngano di ka? Sukat waring paldo kuno ka karon. Paldo ka? Unsa yung gisulti nimo? Nga utang sa kuno kag balik. Ha? Mao Unsay? ka. Pagurya-gurya din ka. Pila imong giutang? Unsay pila Pila oy? imong giutang? Anong nangutang na si kawong kay trabaho? Ikaw di ay. Naamang ka. Oh! Bida, mo nin sukan ako nimo Wilada. Kay mangutang ka, ako mo imo Hilom na o dawatan ni. Imo na lang bahin oh kana. Bila mo na. 8,000. Ah. Imo nang bahin kay ikaw may mobayad ana. Okay na ko ning 2,000. Ako a Josepos. Sa mga nakautang ni. Sa asa? Ubaga ko sa asa ka. Asa ka nakautang? Sa asa gani? Usap na kasa. Kanang usuro nga grupo. Kanang grupo ba nga mangutang ba? Asa? Asa? Asa na ke? Asa gani? Wako ni mo, gawa sa pagdatan lang yung gitawon sa utang sa kong asawa. Iyangan dito, o siya ni pirma. Pero ako itigbayad. Unya, Wala! May nakita ta! Nga naman bayot. Hoy! Kita may grupo katong nangutang sa asa, no? Bayad no, oy, kay naningil na sila. Aron magkarinyo ta. Di sa ko mobayad bayot. Uy, kay di man ko mo renew. So ko mas Josepos nga nangutang ko. Unsay ngan? O dili na may mo ay kung doon ay usa sa grupo, dili makabayado niya, tingrin yun na kaming imo mga kagrupo, dili may makarinyo. Magbayad na wala, ha? Ha? Bayad na in town, oy, kay mga renew in town, me. Ay kog pugsa og mobayad kog dili ha. Kay di man ko mo renew. Di ko mobayad. Kasabot ka ana. nak, ayos mama ni mo? Lakaw, ito ba? Ay, lakaw. Asa mo kuno siya? Wait lang. Dili man to ganina. Si Sisto Bayot ba? Oh, sexto? Oh, Sixto ba? Oh. Katong Bayot ko, nag-alis mo to silang mama ganiya. Lalis ganun ko na. Bahin sa bayad siyang utang, ma. Ay, mana noon pa. Gimama, ko mo, wala si mama ni mo. Bayutol tali mo, yun, sa baka. Habahin si bayad sa utang? Oh. Murag mo na akong nadunggan nila ganiya ba? Oh ba? Stilan ganing ilay. Gingnan ko siya di mangutang kay ako'y nagpag-uudong bayan na niyang utang. Mao na istorya in town, uy. Wag ko mamugos nga mo apil ko sa ilang grupo ni Sixto nga mangutang. Ako'y ilang gipugos kay kuno kuwang silang usa aron manapo. Unya marilisan sila. Aw mo tutuod man narilisan. Ni apil pod ko og ako'y kanapo. Karon gusto silang mo renew. Unya ako di naman gikasab-an man ko Josepos. Mao na. Muna tinuod nga istorya. Ako'y tuhuin ninyo. Kay ako'y nag-istorya sa tinuod. Si Sixto Bayot mo ay nagpataka lang tabi ninyo. O say ngay? Ako? Ako na pataka og sulti, ha? Wala. Ang akong gusto nga hitabo, nga mubayad na ka kay mang renew me, pero wag ka mubayad. Oy, day! Mangutang gani ka, kamaotap kang mubayad. Nasuko ka bayot? Kalma lang. Gidugo kayot. Gidugo ka no. Ay, kung katawi, ha? Gidugo ka ay. Ay, kung katawi kay wala ba ko makarinyo? Bahala ka mo makarinyo, Tungod diha. ikaw minakaingon. Agay ako po. Ayun ang harap ko po. Ayun, agay. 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 Agay, kasakit akong aping. Agay, kauran sa bayot. Agay. Oh, ayaw lagi paglihok, Wila. Kay gitambalan ako ng imong kinawrasan sa bayot. Agay, ma. Hinayas ang duot ang gapas, ma. Ay, pastilan. Oy, likay na og kuan, ha? Likay na kasamo, Wila, ha? Bubaos ko sa bayot, ma, uy. Ay, ayaw lang lagi. Kay mausman kang bugno sa bayot. Dili malubak kining pagbati bisan sa unsa nga katarungan kay unsa pa'y bili ning king ano Laswila! naa nagkanta-kanta pero imong gibalda unsay toya Gawas kay mag-istorya ko nimo. yatis isugagod ini karong kadawhana ka
Bungol ka man tingali? Taga-asa! Wa ko mangutanag taga-asa ka. Kinsa ka? Ikaw si Wila? Ako! Kinsa lagi ka? Taga-asa! Sig balik. Wa ko mangutanag taga-diin ka kung dili nangutan ko. Kinsa imongan? Taga-asa ko! Maningil ko si mong utang! Wani mo bayre! Taga-asa di ay ka? Agay man ako. Ha? Agay ganun kitugbagbag ko ni mo! Ano mahigmata ka? Naadmisya ka? Bayad na si mong utang. Kay dili makarinyo ang siyar ni mong kabuo ka grupo. Kung di ka makabayad! Balita li ako, nga murag nasukbagan taon akong asawa. Sa dihang naningil taon niyang taga-asa, kay naamnisya kini siya sa dihang gipaninglan. Ako lang taong gibayran ron. Away sa amo pa, total. Gatang mangwila na ko ang itki. 10K man iyang paldo atong higayon ha. Unya, lesson learn na nimo ha. Di na ka mangutang ha. Di na lagi, Josephus. Mayo kay, kasi nabot ta nga. Di na ko gusto nga. Samo kay wila ha. Di ko gusto. Josephus. Hoy. Sikip, pablit yan sa mong lubot ay ano nga. Mga tano pa, Jud. Mingaw ko ni mo ba? Sangkay to na di ay. Trabaho pa ko gumataw niya. Kapoy kayo gikan ko sa bako. Ano ko di? Ay, gadiyo tramanta. Ka, oy. Gusto sa mong bila. Samok din yung pagpang-update na ko ni mo. Samok ko. Sige na pa, Josephus. Sige na pa. Sige. Taro ko diyo, tara. Lagi. Sige, yakan ta na yun ka. Why? Sabay. Why lami? Nagtag ka nga kapoy ko. Baday? Why nahima kong pagpanghangkad ni mo, Josephus? Ngano naman na? Nagdugan mo katao, pero nakunam nagkamatay. Ate. Maubawi lang, ha? Nalumoy na mananoy ni Josephus. Lagi nalain ko. Kay muna na kong ago. Pero bisag unsa na kong yaka, wajod. Murag yung sagi nga sobra kahinog, napisat. Murag gidang bambina. Lata pas lata. Maubawi lang. Iluwa na! Ano kanya akong mga silingan eh. Katawa mo sige tanaw rin ako. Tanaw sad sila. Katawan sad sila. Ngano gani? Ngutan na ko eh. Tanon ko eh. Nay usa ka lalaki nga nagbinabaya ay niya pa doon din eh. Ngano ba ka? Hi, Josephus! Kumusta? Sumustang sobra kahinog nga saging, Josephus. Sa sobrang itong saging, ngano mo? Ha? Ay, mangutana lang ni Mangutana alas Wila. Porti libugas kong utong taon, nga to sila. Mga pag-abutan ko sa mua, gipangutan na din ako sa wila. Unya, Ay da, wala to ang samaywa, nga katawaan ko sa itong masilingan pag-agi na ko dito, tapos sila. Ay da, wala lagi to akong gisulti nila. Joke lang mangguto Sa ko. joke sa lagi to. Ay lagi ka suko. Kay tinuod ba sa Josephus? Unsay mo gisulti sa itong mga silingan. Nga napisat ng imuha nga akong giyakan gabi Usa? Waki mercy. Panibig ko di mo dito? Nga mo ni dito na to? Ano di ayon sa naa?
Asang taon ka na yun, asa personal ang kinibuhi na to isip pagtayon, imo may sulti sa itong mga silingan. Imo kong ipakaulawa nila. Ay sus, di mong kaangay nga mauwaw. Ato akong gisulti nila Josephus. Angay kang mauwaw. Kung dili tinuod. Unya tinuod man nga napisat na ng imuha din akong giyakan. Mauwaw ka. Bida, no, grabe naman sa taon kayo. Sobra naman kakapagkatsmo sa taon, ha? Asa nga itong private life, iba di og ba ni mo sa ato mga silingan? Dugay na kung naibawa na ba yun? Kay gisultihan maguniwila. Ano ba Josephus? Unsa di ba? True? Uli ba? Pero ato na ko bali nga kay nisabot man ko nga may tabog yun na sa bana nga sobra kahago sa trabaho. Buto yung pasabot inana sa di mo? Maura Japon ko sa akong asawa. Pero kung sa lain, nagbagoong lain. Bagset. Bagong? Nagbago ba? Mau ba? Gamit ka kaglain ba? Ato rin doa pa ya. Subuti ka Camila. Yo. Gamit ko silain kung sa akong asawa ko, mauwaw ko kay di na mangisog, sige lagdok ko. Suway ko no bay, kanang lain. Suway. Lain? Unsa? Gusto ko musuway sa gisulti taon sa akong amigo taon kauban ako sa trabaho nga si Bay Jerome. Basi hindi ko matinuod. Unya? Sorry Kimis ha. Porti na yun ning lubata taon. Bisag i-charge na nila ako pero na-drain madyod noon kay ning ako Diin ka? Ngano nagabian kag pauli Josephus? Ngabang ko. Ha? Sino nga bang? Gamit ko lang babay. Ang musutan ako tinuod na mga sobrang kahinog ni saging nako. Anya? Pislat na gyapon. Ikaw ba, ibig maluoy ka na kayo mo kung ba nagtawaan mo kung mo mayo? Ang angbi! Nasuko ka na kung agichismis ka sa itong mga silingan. Suko kay ka unya karon. Sakto ko sa. Guulag na ako. Ay, yun naman kasi ba na taon nila? Ngano naman ka? Kay di makamudawan sa kamatuuran, Josephus! Wana ko yung nagkakaulakaw ni Sidan, labi na nasdaghan mo silingang tapok. Ako rin katawan nila. Ay, pasensya ka na ni Wela undo. Usahay mawa ang iyang buot. Lobat daw na nakuswila pa. Ay, sabta na lang na siya. Huna-huna na lang nga doon nagilukdo ng imong asawa. Ano? May pagkaabno na swila. Normal ba di ay ng asawa nga ipanabi nga tos mga tao unsay apan sa iyang bana? Mercy. Gusto na nang inom ni mo diya ay kay hubog ka na Josephus. Alala, so na ditos niyong bahay. Sige na. Kapaho mong biroy! Ay tupad ako, ha? Pramo ka? Ha? Hilas pramo. Hilas din ang baho asbir. Bangay ko reklamo nga ba akong ginamusin mo? Ang ako, ha? Baho ginamos? Usay ba sa kakaihi? Basta lagi mo, eh. Sukuli ka ba na? Parawa na gidi mo, no? Kanus alang ka nakatimaho nga bahong ginamos ang ako, Josephus! Hagbayar na. Adi ay, mga silingan! Ingon akong bala nga bahong ginamos ang ako, ate noon, eh! Tubag ako ninyo, kaya di ko makatogin, eh! Tinoon, eh!
Sobra na yun katsismusa akong asawa taon. Nga hasta nga mong mga kinabuhi taon, isip pagtiayon ba. Ipanabi pa niya si among mga silingan taon. Sa niyang naubog ko, nakaprangkag yun ko. Ako sa insultihan siya nga pa. Purti niya sukuha. Biko no, kung kamo be. Josepos ko ha. Josepos Quijano. Kung kamo'y basultiyon, unsa man. Salamat kayo, Lord. Thank you kayo, ha. Salamat kayo. Ate Pres! Ate Pres! May adlaw. Good morning ni mo di, May Ate adlaw Pres. sa Bam! tanan. Good morning, Bam! Ay, buntag diha. Ate Jijen, good morning. May buntag, Kuya Ala. Payon, marunong mo. Yes, I'm happy. You should be happy. Ano nga? Okay, kay naghatag Don Pepe Tablia, taas ang energy. Happy, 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 permi ang mga bata. Kung niya. mawa ang Don Pepe. Wala na yun. Para sa mga dagko, ipalit mo mga dagko, ha? Don Pepe Dark Chocolate. Kanya ugom-ugom sa Diamond Yema. Ubiyema Special. Palit mo kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker. Ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, Ate Jijen, salamat kayo. Diyan sa tanan itong mga kikson. Mga babata, ay yung kalimot. Kung pa doon sa eskwelahan, inom yun mo Don Pepe Tablia, ha? The best kayo na itong imnon. Ate Pres! Okay, ang sender dato karang adlaw, Ang atong sinder si dili niya nabagod tayo amigo nga si Dong Josepos Quijano ako ro tunungan lan pero dili gyud ni siya si Dong Josepos parihar ni siya nga ni Sir Josepos Quijano mao na nga kani siya Ate Pres ang iyang asawa kanang tabian kay ba grabe kay nabi nya hasta iya personal nga kinabuhi nga di na mo strong iya nga igipanabi man Ate Pres nga giyakan gitabagan siya sa iyang kauban nga suway pre ug nakuan kay tan-aw na to kan suway din ni Ate Pres pero wa na man gyud di na man gyud mo function iya luoy magayo mao ni ang problema ron luoy kaayo siya nya saon kan niya kuno iyang asawa taon sige panabi oo taha pas nani kay wa pa manabi nga bugbog tiil yang Dek, binuang na ni Gabriel joke tangas nila tinuod ang mga tiil na yung manok binuang ra Pedro Rana ni kay onya mao niya problema taon saon lang ni niya nga manabi mi ang bana asawa buwagan makuno niya suko man kay siya nga nakaprangka siya nga ang siya nga asawa ni maho ng hipon saon na ba maho kuno ginamos be saon na ba ni maho kuno ginamos siya asawa ikaw sige pa nabingon piapi na ko wa wili ko nabingon imo maho ng ginamos uyap na personal na nila ti personal mura maligoy mga buot ika naman imo birang asawa pos na mo mga buot pos ha yung asawa niya ipanabi nga wala siya manabi iya lang isultihan ang isultihan niya pero kani si iyang asawa nga Sally ay kita ba niya asawa ha Wila Mao na nabi. Wila ba na tanawa daga? Wila si Wila may nanabi Ate Pres nga baho kuno siya kuan dili si Josepos wa diya ha Murag saging. Mas gahi pa nun yung gidang bambina nga saging lami kay kanon. Kay gahi man kayo niya init-init pag yun. Saba. Unya? Ano problema niya, Ate Pres? Mau ba? Saon pila ko kusawa. Tabian mo kayo. Buwagan mo ko doon niya. Stipliri lang baba? Ako na, tapalong yun ko padang sadog. Kay lisod. Lisod ay panabi kayo. Porbida sa istorya ha. Lain, o sa asat ang basa. Ato paambitan. Di, paambitan, Sir Josephos, kung ari ka dire sa Genesis 1, versikulo 28. Niingon ang Diyos Amahan, o gipanalangina niya sila, nga nag-ingon, sanay kamo, og pagdaghan aron malukop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Wa pa man nila anak, no? Guliat. Aba, pero kaningihog sanay ka mo og pagdaghan mo aron malukop ang kalibutan. Ako ning ibasa Ate Pres tungod kay og maghisgot ka ng butanga nga nalumon ba uwa ba kana kabubuto na sa Ginoo kay ang bisan gani ang mga hayop Ate Pres wa may nagtudlo ana nila og maghisgot ka reproductive organ. No, wa may nagtudlo. So kani gipanabi man ka sa imong asawa sa ato pa ang tanan nga parte sa tong lawas
naag yun ay panalangin sa Ginoo kay siya may naghimo, no? Sanay kamo o pagdaghan aron malukop sa inyong kaliwatan ang tibuok kalibutan kani kung maghisgot kita sa kahimtang sa usa sa parte si mong lawas nga matud pa maoy dunay apan sa panabi si mong asawa. Ari punta dito sa Levitico 19 versikulo 18. No. Versikulo 16, I'm sorry. Leviticus 19 verse 16. Ayaw pagpalakaw ug daotang tabi batok sa inyong isikataw. Ayaw pagsaksi og bakak batok sa kinabuhi sa inyong isikataw. Ako mao ang Ginoo. Kani ang gibuhat sa iyang asawa. Karon, doon na may laing panultihon diha sa Bible at press nga giingon ng Jesus. Pag-ampo kamo sa nagpasipala og nagdagdaog kaninyo. Apan si Josephus, may inon tampunga, ang kayo, bawsan sa niyang kayo, ngano, nigamit si klaing babae para pagprubar nga tinuod ba nga dili siya kahimo. Sa ato pa, nakasahin siya silang kaminyoon, kay nigamit man sa klaing babae. Wato ka sa bang? Sa Wa man siya nahimo. Wa man niya makuha. Bisa na oy talaga mo tanaw ka sa uyab mo 16 mo imagine ka imong uyab boy sinina sa naman gani na man nga kung imong inyo nag-imagine ka nga kana siya ang sakit sa ing lawas kung wa say sulom sa naman gani na diya sa Bible kingo nga nakapang hilawas na kamuringon ana bitaw. Ang ako ani kasultin mo Josephus ang kanang imong asawa kanang isturahilan siya ga badlungalan na niya pananglitan o ang iyo nga ayaw kog ipanabi. Ayaw ipanabi niya kanang sa imong kahimtang karon o banina sa gawa sa imong pag-ampo o gusto ka pagsuway kunog pangutana sa mga doktor unsay maayong kanon unsay maayong tumaron vitamins ba na kay ug moingon ka ate pres naabitay ming magtiayon na parte anang butanga mingon nga dili ka concentrate kay kapoy di ba na problema pero sa diyang ningon siya nga ni suway sa laing babae sa to pa dako ang iyang concentration pero wa mo ko nagapoy na imo wa lagi ako ato kuha gid koy kay bilain man pati oy ana na lang Sir Josephus kaya uban nila na sa pag-ampo niya og sa biblical og are pokas medical suway pagpautana sa mga doktor unsay kon basig dunay diferensya ang iyang kuan ka ng dugo o unsa ba unsay basig dunay kay kinahanglan kanon sigwik na siya ba imnon lamyon tumaron ana no basig kuwang kag kanang ari bito ka sa ubang labi na kanang mga taga-isla kuan kuno kayo kanang hambon kuno kayo na kay sigig kilaw isda as iron or iron o say makinason ug ari bukid kay presko kuno mga utan pasig ingon ana so wala pa advice ha unya ug ari ka sa pag-ampo kay wala po imposible kay mato palagi sa Mateo 28 verse 18 ang tanang gahom gihatag kanako sa langit ug yuta mato pan Jesus. Salamat sa pagpalagan nito lumanon. Kun ako ang pasultihon.